Nga naman ay nga mo, yukbo man ta sa mga santos, nga wala kayo nato sila gisimba. Kanang tanan pa kunong pagyukbo, usa na pa kunong kapagsimba. Sa mga pananglit, kung mga itagkatahuran, sa puli padre, di ba mo yukbo man ta? Subot pasabot, nangayo o katahuran. So adto na lamay, upat ka-level sa pagsimba. Kung saan man ni sila? Una, kining latriya. Unsa man ning latriya? Mao kini ang klase sa pagsimba nga ikahatag lamang ngadto sa Dios. Kanang pinakataas nga pagsimba sama sa santos nga misa. It's the highest form of prayer. Ikaduha, hyperdulia. Unsa man ning hyperdulia? Si Dulia, hyper. Hyperdulia. Espesyal kini nga pagtahod para kang Mama Mary. Inahan sa atong manlubos. Muna sa pinakataas nga pagtahod ngadto ka Mama Mary. Ikatulo, protodulia. Unsa man ning protodulia? Paghatag og respeto nga alang kang San Jose, foster father of Jesus Christ. Paghatag og respeto ngadto kang San Jose. Ikaupat, dulia. Unsa man ning dulia? Veneration nga atong ikahatag sa tanan mga santos.